So sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan ng mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si JR. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Why do we always hurt the ones we love? RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mao kini sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga JR. Recorded by Radio Mo TV. Thank you guys! Thank you! Oh, congrats, Brad. Daog yung mo ni Ara na sa singing contest. Siyempre, gipraktisan ko to na mugmayo. Aw, bagay mo sa kay mo, Brad. So, magawa kay plano manguya pa ng Ara? Ha? Wow, uy. Amiga na nako. Oh, mo ba? Aw, kun mo na. Ako nalang manguyab niya. Ah, unsa? Ha? Manguyabi mo amigo na ko? Oo, ningon siya. Pero naibaw ko nga, dito siya seryoso. Maong gisultihan, hindi ka na yan. Wait. Wa ko makasabot, ani. Unsa may punto nimo nga gisultihan man ko nimo, ani? Kaya di ko gusto masakitan nga. Nga mapunta ka sa sayop na tao. So, kinsa man di ay ang sakto nga tao? Ikaw? Oh. Ha? Joke ra, uy. Ayaw ka balaka na ako, JR. Dili mo sa kong patakag sugot, good? Maong ayaw ka balaka, ay kaguol. Ara. Unsa kay balita ni Ara? Gipanguyaban gyud ka siya ni Bayloid. Di ko may matanda. Mangutan na lang niya ko ni Bayloid. Busted ko ba? Oh, may nun. Ha? Ah. Kamayo. Mo sa may nagkamayo. Ha? Eh, para gabi. So, tira ko gusto nod. Nagkagusto ka ni Ara, no? Nagkagusto ka, wa? Wow, uy. Pagsulti, oy. Kaya bini mo, kung nakagusto ka niya, suwayig panguyab. O sinay, ikaw may iyang ipaabot. Bye. Unsa? Manguyab ka? Oh, Pagtarong diha, uy. o lagi. Seryoso ko. I love you. Oh. Dugay na. Unang pagkakita pa lang ako nimo. Na-inlove na ko nimo. O di ko gustong magmahay nga wa ko makasulti nimo sa tinuod. Maoday nga mong gidaot si Lloyd. Oh, ha? Dili, uy. Kuan mo good. I love you too. Tinuod? OJR. Pagabi ni mo, nagpaabot na gid ko kung karos ka manguyab na ako. Sa ato pa. Isugot ako nimo. OJR, gisugot na tika. Yes!
Love, nang invite na to og kasal. Para unsa man? Kita ko na mo pakantahon silang kasal. Oh, sige. Ikaw, okay ka? Wa ko'y problema. Ginahansad ko nga, kauban tag trabaho. Sige, tanduan na. Recorded by Radio Mo TV. Diarang bayad, oh. Salamat kaayo, ma'am, ha? Thank you, ma'am. Way sa pa yan. Salamat sad kaayo. Nindot kayo inyong performance. I-refer ta mo sa akong mga friends. Thank you, ma'am. Love, ubay-ubay na kita og natigom tungod sa atong pagpanawat og mga gig. Magid, love. Nalipay kay ko kay daghan og salig na to og daghan ang nako yun. Love, sige lang tog dawat og gig sa mga kasal ba? Mm. Wa ka makahuna-huna nga... What if... kita mo ikaslo na pod? Love. Kusog pa kita karon. Sakyan sa ina to. Di una ta maguna-una, ana. Love. Kusuga na ninyo, Robay, sa? Oh, bay. Tani may mga suki. Og nalipay sa ko nga nakita nila nga mong potensyal. Lahi na sa siguro ni nga gigay. Siya sa baya. Hello, love. Love, asa ka? Mm. May importante kong isulti. Magkita ta. Mabdos ko. Unsa? Love, di pwede. Giing na natin ka, di ba? Padung nasaka nga itong career. So, unsay gusto ni mo buhaton ako? Ipakuha na. Unsa? Nabuang na ka? Ipakuha na. Kaya kung di ka, magbuwag ta. Di ko gusto nga maguba ang akong career tungod lang nagbabdos-mabdos ka. O sige! Sige, magbuwag ta. Og suluha og saw ang tanang gaba nga mo abot ra unya nimo. Oh. Oh, naunsa na masad ka nga nagbugtok manang naong nimo. Dagka na ni cancel sa gig pa kay nangita ni Ara. Wa ka mo suway pakigsulti ni Ara. Wasad. Mangita na lang ko ikapuli niya. Papanganoy niya ako. O di siya makapugong nako. Nak, kung ikaw ka mo ina sa lugar sa imong anak, nga mahibawan lang unya nimo nga gusto kang ipakuha sa imong amahan, di ka malain. Di ka kamahubos. Kaya sa pagkatinuod lang, dili sad kagustuhan ni Ara ang nahitabo karon. Pero wa sa'y mahimo. Kinahanglan siyang musakripisyo para sa bata, nga binuhatan ninyong duha, pero gibiyaan nimo siya. Naamtay paagi pero di mo siya. Yan ang sa. GR. Di na kinipwede na. Pila ka buwan na nga wakoy gig. Kinahanglan lagi kong matrabaho. Kinsa ba ni? Hello? Hello, Sir
Yes, ako na eh. Kinsa ni? Wedding organizer ko, sir. O, nangita mo ko ng akong client nga mo kanta sa reception. Pwede ka, sir? Yes. Pwede kayo. Kano sa amin ni ma'am? Sige, sir. Sendan di ka sa details, ha? Mo na siguro niyang reception. Asa man ang... Sige na, pangaon na mo. Ara? Ikaw ang bride? Yes, JR. Og, good luck sa imong performance, ha? Pwede na ka mo sugod og kanta para makalakaw na kadayon. Ma, kutom na ko. Ah, anak, sorry, ha? Dali, magkuhat ang pagkaon ni mo. Kadayot. JR, ayaw. Unsa? Nak, ato ni Papa ni mo ka. Hatagan na kaniyag food. Kaya ma, Ara, ako'y iyang papa. Kanus alang, ha? Bisag kanus awa ka magpakaamahan niya. Nalimot ka nga gusto nimo sa ipakuha? Unya karon ang kuno nimo nga imong anak. Ara, please. Nahibaw ka nga nung ikaw mag-invite nako? Para makita nimo unsay giusika nimo. Ara. Tungod sa akong ka-selfish, nawa ang tanan ako. Di lang si Ara o ang akong anak. Hasta na ang akong career nga, dugay na akong gipangandoy. Karon, kutob na ako sa paghandom sa akong kagahapon. Og wala akong sud og relasyon kay dawatan ako nga gaba na ning akong nasinati karon. Di na nakutob. Dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga hikalang kaagi ni GR nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga kalahan. Why do we always hurt the ones we love? Ang mong kaagi gibahatan na sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa da sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Konsolasyon, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Dave. Recorded by Radio Mo TV. Mao ni babe. Nakabook na ko og room sa usa ka beach resort nga atong kastayan inig anniversary nato. Oh, may noon, babe. Kung may dalo na to, ana. Wa na. Dool raman og mga karinderya ang maong resort so pwede ra nga ato ta mo kaon sa gawas aron dili kayo ta madakan sa sud. Nala, sige, babe. Di ka kuyog na mo? Ha? Asa mo?
Naplano mo ko mga barkada nga mag-outing sa anang pizza ha. Kanugo no nga, di ka makauban mo. Mo ba? Aw, ipakancel na ito na akong mi. Ha? Oh, ayo eh. Nabuhok na hinuon to. Kun, ako'y pangutan-o, no? Mas maayog ipakancel na lang yun nila. Total, kapila naman na sila magkuyog ba? Unya kini si Dave, tagsa na lang kayo muuban nato. Summer, Akong inos mi. Pero, nabuhok na nga tong kasnihan. Pero babe, taksa na ba yung kay ko nga makauban nila. Sukad nga nagkakita ta. Dave, I-revoke na lang ko na, please. mas unahon na nimong imong barkada kay nako. Sabta na sa gug ko mi. Okay, fine. Wadam sa ko'y mahimo kay bisan pag mamugos ko nimo. Maklaro man sad ako sa imong naong nga mas pilion nimo sila kay nako. Maayo kay kami gid imong giubanan karon. Oh, lagi? Gimingaw na sad kog. Banuban niyo gud. Ah, dali na. Adto ta nila. Mga unsa tadan, human. Magtagay ta. nga, bug na naman to eh. Wala nga na yung tawag ha? Kita na lang yung nahibilin din, hey, Dave. Matog naman sila. Oh, lagi. Asaman, santan eh, tuwason patan, ato pa tuwason, ha? Sige. Tiwasan ta ni. Oh, Samer, gidamag ko na mo din sa CR. Wa na makabantay na to. Ah, Tungod kinangatog na silang tanan. susibot nga pasabot. Tugay na kay kung nakagusto ni mo, Dave. Pero wag yung ka makabantay, ana. Samer, Og dugay na sad kayo na yun akong gustong buhaton. Samer. Samer. Unsa? Nay, naitabo niyo? Atong gabiuna ni Samir? O, bay? Amawa! Kamera din yung gibantayan. Bay, Bay. Unya, unsaon naman lang kung mahibaw si May. di siya mahibaw, bay. Way lang mahibaw kung dili kita ra. Bay, Dave. Sige ka nalaga, uban-uban sa imong mga barkada. Mura na lang sa kag nalimot nga na kayo uyap. Oh, sorry, babe. Sige lang, mo bawi lang ko, promise. Oh, si Summer. Hindi ako ganun ka. Imo ra man lagi nang gitanaw imong cellphone. Kinsa nang nanawag? Recorded by Radio Mo TV. Waran eh. Unya ka lang ito bagon. Diaram sa na importante. Babe, pwede ba ato lang ka matuog sa bahay ka noon? Gimingaw ko ni mo kun. Oh, sige. Ay din hitong imong amiga sa bahay kagabi eh. Dili man kuno kamo tubag tawagan. Unsa ma? Kinsa mang amiga ma? Ay si Summer God. Ha? Nagunsam siya din eh. Unsam ko niyan tuyo. Ay ambot. Wa man disulti kong unsa pero ingon siya nga importante ko no. Pakikita ito ay kay murag nabalaka ra bagyud to. Ma, Mayo kay nakahuna-huna kag pakikita nako karon. unsam ni tuyo ni mo nako? Dave,
Mabdos ko. Usa? Gahapon lang sa gyud ko nasayod. Grabe manggug ko ka-delay. Maotong nagpiti ko. Og positive gyud nga mabdos ko. Summer, Unsa may buhaton nato? Summer, naibaw yung ka nga na ako'y uyab si May. Asa unsa buti mo ipasabot ha? Pasagdan ko nimo nga mo imo atubang aning tanan? Summer, Ayaw ba agad pag binuang, Dave? Kinahanglang tabangan ko nimo ani. Nalingaw sa katong gabi una. Busa problema ni natong duha. Summer. Bangas ka. Kung saan itaw na ninyo, eh. Biglibog si Kubay. Wa ko mahibaw kung sa'y buhaton ako. Saan naman akong mahibaw sa miya ani? Bay, may baw mo gina siya. Di mo na ninyo matago hangtod-hangtod. Mao kung ako ba ikaw? Sultihin na siya sa tinuod. Bay, Unsa? May, sorry. Wala ko tuyo ah. Hubog kay niya itong higayon ah. Dave, nga nung nabuhat, manini mo na ako. Asaman ko dapitan nagkuwang. May, Mahal kayo, tika, pero nga nung nakahimo ba ka na ako, ani? May, please, di lang ta magbuwag. Sorry, Dave. Mahal kayo, tika, pero dili na ako madawat imong pagpasakit din ako. May, Dave, thank you ha. Thank you nga kami ang imong gipili. Summer, Isaad na ako. Akong tugbangan ang pagmahal nga gihatag ni May nimo. Labuan pa nako. Summer. Summer, ready na ko nga mga mahal sa tukala. Karon na lang? Dili ko. Okay na ko. Mong mahimo ba ayaw na kong sabot ka? Summer, unsa ni? Oh, Dave? Ngano ni balik man ka dinhi sa bay? Unsay buti pasabot sa ko na dungog. Oh, bay, ako si Charles. Ako may tinuod nga mahal sa bata. Unsa? Dili. Namakak ka na ko, Summer. Dave, sorry. Sa ato pa plano gina ito ni mong tanan. Plano na ni mong daan aron kamiton ko. Ug tungod sa mong gibuhat, dagkabuwag mi ni May. Dave, mahal ti ka. Hayop ka. Hayop ka! Dave! Dave? Nag-unsa ka din sa amo? May, gusto lang kong mag-istorya ni mo. May, pasalo ako. Mahal pagyapon ta ka. Ug doon ako'y balita ni mo. Dili dahi ako ang tinuod na amahan sa anak ni Summer. Gigamit lang ko niya. Mao ba ni tuyo ni mo maong nanhi ka? May, please, magbalik ta. Dave, dili na pwede. Kaslunon ako. Og dili na sad mahitabo nga makigbalik pa ko nimo. Bisan pa man kung dili ko kaslunon. Og bisan pag dili ikaw ang tinuod nga amahan sa anak ni Summer, the fact remains na nagbinuang gihapon ka nako. May, Please. I hope mo unin ang katapusang higayon nga magkita pa ta. Gusto kong magsumbong sa'yo. Init na yakap mo ang hirap.
Grabe kayo nga akong pagmahay. Nagkapangutan ako sa akong kawalingon kung nganong kinahanglan pa nga mahitabo ang mga bati. Una ko makarealize nga mahal guday na ako si May. Sa pagkakaroon, nasa gawas si May o gikasal na sad siya dito. O sa ka-foreigner ang iyang naminyuan. Sakit kayo tan-aon nga ang iyang kalipay karon, ako pong kasakitan. Dinilang kutob, dagang salamat, Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Dave nga taga Konsolasyon, Cebu. Uban sa awit nga iya kay pangayo, awit nga nagulahan. Kahil sa langit. Ang mong kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usag kahapit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usag kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong alaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Maxie. Sa dayat man ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. I've fallen for you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga San Vicente, Liloan, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Maxi. Recorded by Radio Mo TV. Asa naman is Bella, uy? Kaniharam ko na paabot niya. Day, Maxi! Ay, salamat! Niya nagitaon ka, day. Kadugay pa ni mo. Huy, manggakos ka man ko. Gimingaw ko nimo day, uy. Kay dugay na betang wa magkita, kay bakasyon baya. Aw, hinoon sad. Nisamot pang kagagwapa, day. Saba, uy. Guwapa good taon. Lagi! Oh, si Carl malagi na nagpaingon din eh. Asa ba? Nara, oh. Tara, oh. Oh. Naamalagi na siya kuyog. Hi, girls. Oh, Hello. Naamalagi kay Kuya Carl. Ako na igagaw. Go. Ilay-ila sa mo sa akong mga amiga. Kini siya si Bila. Hi. O kining usa si Maxi. Ako na igagaw si Brian. Hi. and Brian, imo man kong gigunitan akong kamot. Sorry kayo, Max, ha? Wala kong mga pugong nga nakakita mo. Tsangon, gwapang piti ka. Atik sad ay. Tinoon bitaw, gwapa kay ka, Max. Sabi sa nang igagaw na ko, eh. Naman sulti nga, may gwapa di siyang amiga. Sige na, oy. Magbuwag-buwag na ninyo kay muato na mi sa among room. Hi, Max. Hello, Bri. Upauli na ka? Oh, Kumanta pa uli. ha? Ay, kabala ka. Okay daw tang tuyo ni mo.
Gusto lang ka na kung ihatod sa inyo. Sugot na lang, ay hatod ka, day. Kay gwapo kayo na muhatod ni mo, oh. Makulbaan man sa taoy. Maghatod-hatod ka na ko, Bray, niya. Mabugluan pa lang yung hinuon ko sa imong uyab. Ay, kabala ka, Max. Ah. Kay, wag na, uyab ako'y gagaw. Sure ka, Carl? Tinood mo to? Tinood ang gigon sa akong igagaw, Max, nga wakoy uyab. Mawang, dali na, be. Huy, imo mong ganang kita akong bag. Dali na, kay ihatod ko sa inyo. Daray mong bag, Max, oh. Salamat, Bray, ha? Jesus, salamat pag siya, eh. Og ba, ha? Ako sa ihap mo kang ihatod. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Kinsa man tong naghatod ni mo, Max? Imo tong uyab? Dili mauy. Ako na tong amikong. Mao ba? Okay ra man na mag-uyab-uyab ka, basta dili lang nimo pasagdan ang imong pag-eskwela. O sa gusto nimo kanon, kaya ipalitan ka. Ha? Ayaw na, uy. Ako rin palit. Ako na lang lagi. Lingkod lang ka din, kay ako rin palit. Sige. Bisan unsa na lang. Di kwarta, oh. No, ako rin bala. Ay, nagasto-gasto niya. Hala. Di may kimayti si Brian. Iya matingali ning uyab. Noon sa man ko. Nga kisakitan mo ko sa kong nakita. Maxi, pagdali diha. Uy, kay malate ka na sa mong klase. Ma! Mayo! Oh. Mayo! Uy, Maxi! si Brian. Imo pa magikong gikuha, uy, Brian. Nga naman ko eh. Ganahan gud ko nga ihatod o kuha ka na ako sa eskwelahan. Nganong imo man ikibuhat na ako, Bray? Walang. Ganahan ako. Unsa na may real score ninyo ni Brian, day? Real score? Unsa man? Uyab na mo? Dili tay, uy. O, wa man sana siya manguyab na ako. Pwede din na. Ngatod kuha ka niya din sa eskwelahan, unya dili mo uyab. Tinuod lang kita eh. Dili may uyab ni Brian. O wa sab siya manguyab na ako. Naunsa ugod taon na. Pero, mura na sad mi og uyab kay protective og gentleman si Brian na ako. Dali na, uy. Ang mauli na ta kay hapon na. Gamay na lang kayo mga estudyante, oh. Kadiyot lang, God. May isulti ko ni mo. Pwede rin maguto nga magsulti nga maglakaw ta. Karon gani, oh, nagsulti naman ta. Lingkod sa good rin. Kay, naku yung importante nga tuyo ni mo. Unsa man ganang imong tuyo na ako? Huy. Unsa man imong tinutukan ako? Mura man sa kog mahilis, ana. I love you, Maxi. Brian, Ang tinuod. Dugay na ako nakagusto ni mo. manguyab ka na ako nga. May uyaban ka? Ha? Kasi may naging nun. Nakakita magud ko nga imong gimayti. Wala may ato eh. Nagbuwag mo? Oo. Nga naman. Wala mi mo kasi nabot. Oh, siya sa Panginungdan. Anong, wagit kumusulti ni mo sa kong feeling. Kay, uya pa mugod mi ato. Katong nakahilata. Mao ba? O karon kay, wala naman mi. Free na ko nga musulti sa kong feeling. Diyan ni mo. Brian.
May chance ka ko, Maxi? Ang tinuod lang, Bray. Sa sige na to kuyog-kuyog, og sa imong gipakita na akong kabuutan diri nako. Na in love na ko nimo. Tinuod. O lagi. Nga sa ato pa. Kita na. Oh, Brian. Salamat kayo, Max. Basta, sa ari lang gid ko nga dali ko nimo binuangan, ha? Og dali ko nimo pasakitan. Oh, Max. Ako na isaan mo. I love you. I love you too, Brian. What is this I'm feeling? I can't explain. It's crazy. Lipay kaayo ko nga nagkauyab ni Brian. Kay love man sa nako siya. Og 2 years na kami ng among relasyon, og wa gyud mausabang yung feelings na ako. Dinhin na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalan kaagi ni Maxi nga taga San Vicente, Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, I've fallen for you. Ang mga kaagi gibatan na sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Ganas. Kamuusab mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kawit. I-address lang nining tulimanon, handumanan sa usa kawit Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Las Mania, Boulevard, Cebu City. Kumakain para sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Jay. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Multo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Maganing usa ka lalaki nga taga Isabel Leti ang nga tumatatampo nagdasangan nga Jay. Recorded by Radio Mo TV. Ma, pa. Muang yun ko ninyo nga manarbaho ko. Unsagay manarbaho. Pwede na mahimo eh. Kay bag-o pa kang naoperahan sa imong atay, Jay. Maona. Pundo lang ko ka dinis ato hangtod nga mulig-un ka, nak. Ay, lain mood ko dinis ato mo eh. Pangitaw gimong kalingawan. Uso man ang Facebook ron. Na pag Facebook niya aron malingaw ka. Bahalag mag-Facebook at buok adlaw basta ayaw pagtrabaho. Ay, mangita ko akong chatan be. Aron malingaw ko. Kining Maritis. Ako ning i-add friend. Mahini kay tagaliti rasab. Ay, salamat kay iyang gikulang.
akong chatan, be. Maayo kay naanaday kay kachat-chat. O, ma. May na lang ba? Mawa nga akong kalaay nga magsigi kog pundo din sa ato. Maogyod, anak. Kumusta, Tess? Okay ra. Naon ako isulti ni mo? Unsa man na? Sige na to chat-chat pa. Nay, love naman ko ni mo. Pag sure, uy. Tinood bitaw? Mahimo ko manguyab ni mo, Tess. Dili ra ba ko ganahan nga panguyaban din sa cellphone kay... Ha? Ani na lang. Kung tinad-anay ka ng imuha diri na ako, panguyabi ko sa personal. Sige, Tess. Magkita ta sa personal. Abi na mo, lipay kay ko nga nakita ka na ko sa personal. Ingon man sad ko, Jay. Unya, kamusta naman to nga akong giingan ni mo? Ha? Abi na mo, Tess. Nisamot ko ka in love ni mo ron nga nakita ka na ako sa personal. Jay. Lagi. Unya, saman. Mayab na ta? O, Jay. Oyab na ta. Salamat, Tess. Jay, mananghiday ko nimo. Unsa man na? Mularga ko sa Manila. Iyan mo kong biyaan din eh. Kinahanglan ko mobalik sa akong trabaho, good. Aron sa na makatabang ko sa akong pamilya. Hoy, ayaw na gud kaguol. Mingawon mo ko nimo. Parehas bitaw tando ha. Mingawon sad ko nimo. Pero sige lang, good. Magtawagan na lang ta. Kano saan mo ka malarga? Ugma, mugi ka na ko para Manila. Amping dito. Ikaw sad, amping tini. Pag-aksa ko ni mo, Pi. Kami nga muna unya ko ni mo. I love you, Tess. I love you too, Jay. Recorded by Radio Mo TV. Maode ay gool kayo ng naong nimo. Kay nilarga man di ay ang imong uyab. Oo, ma. Mingawm di kayo kung malayo na to atong uyab. Anak gid na dong. Tawag-tawagi lang aron matambala ng imong kamingaw. Kumusta mo ka diha? Okay na ko, Jay. Pero, mauligi. Gimingaw na kayo ko nimo. Parehas na, Tess. Bingaw sa kikunin mo. Sige lang. Matambalan na yan ng atong kamingaw ko. Mauli na ko diha. Salamat taon ka. Naulit na ka, Tess. Mingaw na kikunin mo. Ako sab, gimingaw na sa kikunin mo. Manorita na. Kay pilarabi ako kaadlaw din eh. Ha? O sa'yo, pila ka adlaw? Bakasyon ako din eh. Mabalik na dahin ko sa Manila. Jay, oras na nga mabalik na ko sa Manila. Di mahimo nga. Di lang ka mo balik sa Manila. Kinahanglan ko mabalik dito. Kay bakasyon ra bining akong pananghid. Sige lang. Last na akong larga. Inigulit na ako. Dili na ako mabalik pa. Basta ha? O lagi. Promise na ako nimo. Naunsa man ka nga nagsigi naman lang kag hinuktok. Gimingaw na ko sa kong uyab, ma.
Kung mubalik na ganitong uyab nimo, ayaw na pagsugot nga mubalik patog Manila. O ma, kay di ko kaya eh. Nga malayo na ko si Marites. Ngayon lawag man ka? Nga nung nasuko magahates. Samo kay ka, oy. Busy ko sa trabaho, dinis ka panawag. Giminguro ganay ko nimo. Kapoy ba na mingaw ni mo, eh? Ay, pag sige samok na ako, bi. Kay busy kay ko. Unsaw ni Marites. Nga nung kalit mo siyang nausab. Magsusi ko ini. Akong tawag ng iyong mga amika. Wadi ka may baw? May lain naman si Marites. Ha? Unsay lain? Na naman si Uyab nga na-address Manila. Tagalayte pod. Unsa? Nagplano man ganito nga mamauli des Leyte kay magminyo na sila. Ginuo ko. Ayaw na gool-gool diha. Ingon na anak man ginang kinabuhi. Kalimte na lang tong imong uyab kay may lain naman kahato. O ma, Naamay daghang babae, good. Makakita ka pa og mas labaw pa niya. di ba? Hindi na ako maguyab-uyab. Mangita na ako trabaho ron. Malingaw ko. Total, ligo na mo ko. Nahala, sige. Ikaw ang mahibaw, anak. Salamat in taon kay nakasod og kong trabaho. Malingaw na ko ini. Og makalimtam na sab na ako sa Marites. Salamat in taon kay nalingaw ako sa akong trabaho. Nigaan-gaan sa lang akong dugan kay di na ko pirmi magkunauna ni Marites. Anong naghilak mo nos papa? Pa! Unsay na hitabo? Nganong naghilak ka, ha? Tong Jay, wala si mama ni mo. Naunsa na si mama pa? Yatake siya og namatay. Unsa? Nganong nahitabo man ni mo, ma? Nganong man? Jay? Ikaw. Condolence, Jay. Kada ko masimtayan. Nganong nagpakita pa mo kada ko? Ni ako kay gusto ko mangayog pa sa hilo sa akong kibuhat ni mo. Ganong kibuhat ni mo na ko? Tes. Ganong imo mo kong kipasakitan. Ganong nangita mo kaglain. Pasaylo ako, Jay. Natinta lang ko. Unsaon man kun, layo man kay kanako. Nagtuo ko nga tinuray ang imong gugman ako. Di man di ay. Husband ko. Pasaylo ako sa akong gibuhat ni mo. Ano kay mahimo? Saan na naitabo naman na. Mablos na sika. Kinahanglan na ka na akong kalimtan, Tess. Huwag maghinaot na ako nga magmalipayon kasi mong kinabuhi. Salamat, Jay. May mga panahon nga makaingon kong multo ni sa akong kinabuhi. Kay mukalit lang sa ugsod sa akong unahuna ang mga panghitabo sa akong kinabuhi. Ang pagkamatay sa akong inahan,
ug ang pagkawa ni Marites nako. Dinhi na lang ko, Tob. Daghang salamat sa pagtagading ako tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga katawang ngay galang kaagi ni Jay nga taga Isabel Lady uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nikuluhan multo. King sukat, ngunit ba't ba Ang mga kaagi gibatan no sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higala mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpangita. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mau kining usa ka babae nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasing ngayon. Recorded by Radio Mo TV. Tom, basin mo maptos ko. Nag-eskwela pa pa yata. Di lagi, ako'y bala ni mo. Tom, Sige na, bebe, ako'y bala ni mo. Ginoo ko. Pila naman ko kaadlaw nga dalhid. Unsaon na lang kung maptos ko. Pero hindi ka mabalaka, magpalit ko piti. Tom, Oh, saan na yung resulta? Tom. Positive. Maptos cute ko. Diyan. Ginoo ko. Unsaon man ni nato. Kalaga, barugan ta ka. Musulti ko lang magpapabahin na ni. Tom. Ano si Papa? Ansa uminom ko siya sa pagsulti. Naiba ko diligid siya malipay, ani. Pero tiniya pa rin kamot og trabaho sa gawas aron ako maka-eskwela o niya mo niya akong ibaos. Diyan. Sige, anin lang. Si Mama lang una ni mo nga itong pahibawon ko na. Kinuo ko nimo, oy Dayan. Ano bang wa magkamaghuna-huna? Ka-eskwela pa intahon ka, anak. Ma, tabangi ko. Dali ko gusto nga masuko si Papa na ko. Oh, Dayan. Pa? Ni Aka? Kanusa lang ka na uli? Hain si Mama ni mo. Ha? Hain siya. Pa? Oh, Elmer. Niya ka? Hayop ka? Pa? Nahibaw ko. Nagbinuang ka na ko. Diin ka man mahibaw. Doon ay mga pictures nga gisend din hinako. Mga pictures nga nagpailas sa imong pagbinuang nako. Elmer, Gibuhat ko ang tanan para di mo. Wati ka patrabaho Wati ka bawali sa imong mga lingaw-lingaw. Pero nga nung nakahimo ka man, ane.
Elmer, dong. Dong, pasaylo ako, dong. Ma, nagbinuang ka ni Papa? Anak, pasaylo ako ninyo. Layas din sa kong panimay. Ugad to na uban sa mulaki. Elmer! Pa, Nga no. pa. Doon ako isulti ni mo. Unsa mo ka na? Mamabdos ko. Nasaylo ako pa. Nahibaw ko. Naghuwat lang ko nga ikaw mo'y musulti na ko. Pa, Grabe yun ang akong kahiubos ninyo. Imong mama nagpinuang ako. Ikaw, nagpamaplusog sa'yo. pa. Asa mo ko napita nagkuwang ninyo, nak? Pa. Sa iluwa ko ninyo pero sugod karon. Maningkamot na mong inyo. Mag-iyahay ta. Total, dako na masikad, ayan. Imong mama, wa na sa amor na ko. O, sibot, ipasabot ni mo pa. Magbuwag-buwag na ta. Pa. Recorded by Radio Mo TV. Adol lang kasamo. Aron mamonitor ta ka. Tom, Total, andam sad silang mama nga muatiman mo. Oh, Dayan. Higop aning sabaw, ha? Kay kinahanglan kaayo ni Nimo. o tita, salamat kayo. Dayan, ayaw ka bala ka, ha? Nahibaw ko sa imong problema nga giatubang karon. Og dili ko gusto nga maghuna-huna ka nga pasagdan ka na mo. Salamat kayo ninyo, tita. Kung wa pa mo, tingali, wa na ko mahibaw sa akong anging buhaton karon. Noon sa naman ka, Tom? Sukada nga naata din sa inyo, imo naman lang kong biya-biyaan. Nagsaligrams ka nila mama ni mo nga naara nga makatiman ako. Kung sa man gusto nimo, permil lang ko ning niasbay. Kasi atiman ako, uy. Tingalig nalimot ka. Nga anak ni mo kong gimabdos. Tiyan, may mo ba? Ilang gulo ta maglalis. Ibawaan pa. May pagwa kumusugot nga may mahitabo na to ato. Tiyan. Diyan, sorry na good. Gusto na ba? Abi kinakuha naman ko ni mo. Imo na lang kong ingon anion. Uwa, bagit ko malipay ha. Nga namabdos ko. Tungod ani. Nahiubos kayo sa papa na ko. Diyan, sorry na. Please. Pagilak. Di na makaayos sa imong gimabdos.
ni Tom. Uy, wa pa man mauli. Ay, paita gining tawahan na, uy. Wa na magiging siya pakialam na ako. Oh, si Marvy ang akong amika. Unsa makituyo ani niya? Hello, Marvs? Asa karon? Di aras bay. Nagpaabot ni Tom. Oh, mao ba? Ay, timing kayo. Kaya kita may din ron sa bar na akong naimutangan. Ha? Nagbar siya? O, day, uy. Samtang ikaw, nagpaabot niya, siya din nagpalami og maayo. Ha? Left and right ang iyong mga babae din day. Unsa? Hayop ka! Hayop ka! Sama ka! Naunsa ko? Samtang ikaw piting enjoyous imong life, ako din pasagdan na lang nimo. Dayan, sorry na ha. Sorry na. Mabalik ko sa amo, Tom. Magbuwag ta. Usa. Yan. Ayaw ka nagbuhata, please. Ayaw nagbuhata. Isaada ko na mo nga mag-usab na lagi ko. Unya, bagon sa mang karon. Tambot na uy. Huwag ko makasabot. Si mama, nanay lain. Si papa ni Pia na sad. Huwag ko mahibaw kung mag-unsa ko. Huwag ko'y trabaho. Usaw man ako sa pagbuyan ako umaabot nga anak. Naglibog ko sa kong buhaton. Dayan, husto na. Palabi kita nga nagmaunsang bata. Naglibog na gid kaayo ko. Aray. Oh. Aray. Day, ngano ka? Sakit akong tiyan. Ha? Tingaling mga anak na ka. Danan ka sa ospital. Dayan, kumusta? Ikaw. Day, sorry nga. Akong gitawagan dayon si Tom pag-abot nato din ha. Ako man sige pahibaw nga, manganak ka na. Ang baby. Asa ang baby? Wala ang bibi na yan. Wa sa'y kinabuhi nga di gawa sa imong sabakan. Unsa? Susto na. Susto na. Diara ko. Baby na ako. Sorry na yan. Pero wala na nga itong baby. Naibaw ko nga dako ikong kalabutan sa paggawa sa itong anak. Tungod ako, maunagol kag mayo. Please, patagi kong higayon nga mamawi ko nimo. Saan na ko nimo, di na gyud ka pasakitan o pasagdan pa. Mahal kay tika na yan. Tom. How can I make it through the day? Sa pagkakaroon, nakita ginako ang dakong kausaban ni Tom. Sakit lang kayo palandungon nga kinahanglan pang mahitabo nga mawa ang among anak
Una siya makaanggo sa iyong sayo. Gihatagan ako siya og chance kay mahal pa masagod kaayo na ako siya. O bisag na nila ang kinabuhi ang akong mama o papa ron. Nagpasalamat na lang sa kong Tom ug sa iyong pamilya nga wa gid ko nilang pasagdi. Ug wa gid nila gipa-feel na ako nga lahi ko para nila. Dinhin na lang ko, Tob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan kaagi ni Dayan nga taga Danau City, Cebu, uban sa awit ngayang ipangayo, awit ka nagulahan, say you'll never go. Mong kaagi, gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugabos sa direksyon na Priscilla Recadas. Kamusab mga higala at mga sukin ti pananaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. Yadres lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.